Roma 10 Roma chapter 1 verse 10. Nagampo ako sa Dios nga ginini kayo na mahinayon nagyud sa pagduaw kaninyo kay buot akong makikita kanyo aron kabahinan ko kamo sa espirituhan ng panalangin nga makapalig-on kanyo. Ang buot kong ipasabot mao ang pagdisanigay ang buot kong ipasabot mao nga magdinasigay kita sa atong isig kapagtuo. Mga igsoon, gusto ko nga masayran ninyo nga kadaghan na ako magplano pagduha kanyo apan may nakababag kanako buot usab akong makapangani diha kaninyo ingon sa akong gibuhat sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawan, sa mga Griego ug sa mga dili Griego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamag, maalamon sa mga alamon ug sa mga walay alamag. Busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita ngana kaninyo nga nagpuyo sa Roma.